Kanan. Dari kali. Bakit? Nang ingon si ni Kajin bakit bawa ko na siya maliwat nako. Na ako na siya liwat ni mama niya. Tanawa lang kamo ko na hukom bakit. Asa na liwat ni Kajin. Naman liwat mama niya. Liwat na sa kong mama ay. Na awawa. Liwat ko na siya siyang mama. Di man cool lagi. Oh. Tanawa kung naong bakit awa. Liwat man ka sa unggoy. Oh, kini kung naong may pagka unggoyon man pero padong na ni maliwas kay hapit mo mapuno sa itom dire balhibo. Balhibo ni mo kay tanan mo ninyo maro ni uling pero balhibo ni siya. Padong na ni dire dapitas kung maabot na ni dire dapita yan are. Napayon sa. Oh, padong na ni maabot dire dapita kanay. Abot na ni siya dare. Ana aliwas ni. Padong na ni sa aliwas. Mo ana ni dare. Mo circle man ni siya dare pita yan ana. Aliwas na ni siya. Anang mo ana na gani dare pita maket ana mo ana. Mana na? Oh, mana na din pita maget ba? Ana. Diren ana toyok na din pita ana. Toyo. Oh. Kan ana siya kanang mana? Toyok. Ana siya. Ana. Padaw na siya aliwas. Kay awas ni Kajin, tanawan niyo ni Kajin makiat og asa naliwat. Awan niyo, tanawan niyo. Kamay hukom og asa na. Kamay hukom asa na si Kajin naliwat. Liwat ko na siyang mama niya pero tanawa lang naw. Balhiboon kay. Parehas ko Balhiboon. Di ka na siya naliwat. Pero ako ay pa kuanon makiat si ni Kajin naliwat gini siya nako. Ni Kajin. Ni Kajin. Murag ka na kuan. Napay kwayan dire ana, mga piyot na me. Walay kwayan ri makiat. O may saging gyud makiat kay gutom ida. Makiat, mo kini siyang basig nagtuo uling ni makiat ha kining nasa Kani mga lagom maon ni mga balhibo na. balhibo. Oh, mga balhibong pino ni makiat. Imo ano unggoy? Mga balhibong pino ni siya na. Bakit pa mo katat ko? Kanon ni siya nga wala lang mo mabutangi og pulbos kay kung butangan ni mo og pulbos mura ni siya mawawa gamay nya karon no hotdan mamis pulbos nya mao na niya mong natural gyud nga naong gini mao gini natural naong mamakyat urong like uwang para dag armas ba murag nagsundaw manos ko ba nah ni agayan niyo yan kam Wala ay. kining awa ni Kajin awa niyo makyat og asa liwas ni Kajin oh. Awa lang niyo kun tanawan naliwat asa liwat ni Kajin awa asa din kaliwat be maingon pagka naliwat kang mama nimo klaro na ana klaro na asa liwat ni Kajin makyat Da mama. ala awas niyo mama gyapon siya naliwat sa mama gyapon tanawa ba awa tanawan niyo ni Kajin makyat og asa gyud naliwat kamay hukom ana og asa niya liwat na na gina sa liwat nako kay na balibuon mig ngano nga ket wala ni ang amo ni pulbusan mo kano siya mawawa ni siya na Kajin no nagibong na wag gini imo mga kaliwat maket kasi sa akong amahan ingon anin sad napuno po dali balhibong na nga kaliwat lagi mig nga unggoy lagi nga unggoy yun na awan niya maket ayos ni Kajin ako ipadool ha kung naong ha basig nagtuo mo kanang kuan uling din uling ko daw din mi siya uling agyat balhibo ni siya balhibong kagmay ni magsanak Pangag pa yun. usap ko ba go galit kung luyo ha awa niya magat awas ni Kajin usap awa niya ni Kajin magat mo galit purag tiyanak ka unggoy nga Tara na wa na. Ang sanakan unggoy ang. Dahil mga kayat dili may tiyanak nga kaliwat lang may mga kuan orang utang mga gorilya
Talikod bin na kay ikog wala. Amo magipaputo lang ikog ni Kajin kay kanang wala siya mahimom siyang gorilla kung na siya ikog. Dali ikog. Kani si Nico no nagyat og si Tantang ako ikog. kana no si Nico mo na liwat king mama niya wa. Wasley di way balibo ilang mga naong ba? Nico. Pero kami mga balibon gimis ni Kajin. Kis ni Kajin liwat na ni nako na. Kung nalaki pa ni mura pareho gimig naong. Ang naong. Ang naong ni Kajin. Manong kay iring. Thank you sa mga subscribers. Salamat. Thank you kayo. Salamat. Sa walay pool nga nag-follow og nag Share sad mga kakat. among mga video. Follow sad. Daghang salamat yung Thank mga you. Taghan sa salamat. Sa God katong bless. Bye. sa mga wala pa maka-subscribe sa among YouTube channel. Please subscribe mga kat. Subscribe. Thank you. Follow. Follow. Thank you. God bless. Bye. Thank you mga kat. Salamat.